Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw sa tanang mga nagsubay dinhi sa Historyang kahadlukan. Itago lang ko sa alias nga Milin. Somewhere di ay amua diri sa Mindanao. Ilang na ako i-mention ang lugar aron pud sa seguridad sa among baryo ug sa eskwelahan kung di inahitabo ang akong i-share sa inyo ha. Kini nga akong istorya ang i-share kay istorya di ni siya sa akong amiga nga itago lang nato sa pangalan nga Lisa. Suod mi nga amiga ni Lisa. Bigsuon na ang turing nako sa iya ha. Maong nakaingon yun ko nga duol yun siya para nako. Bisag tuod, dili mi kadugo niya. Nangayo sa day kong permiso niya para i-share kining iyang kaagi dinhi sa Historyang Kahadlukan channel. Kini nga istorya, base ra pud sa iyang gisulti diri sa akoa. Sa dihang bata pa daw siya, doon na siya na-encounter ng elemento ang ginatawag sa pulong na dili ingon nato. Sabot, di sila parehas nato nga normal. Pili ra pod ang makakita kanila. Sa nag-edad pa si Lisa og 7 years old ato, nag-eskwela siya sa grade 1. Kay half day ra man iyang eskwela, makahigayon yun siya og pagduwa inig kahuman niya sa iyang klase tagahapon. Ang mama og papa ni Lisa kay pulos na narabaho, kay 5 man sila kabuk man nagsuon. Kay wala may makabantay ni Lisa, adto ra siya sa iyahang tiya. Ibilin ra si Lisa sa iyang iyaan nga igsuon sa iyang mama nga naggalan og Tisya. Si Ate Tisya ang magkuhaan kang Lisa sa eskwelahan og maghatod pod. Dahi usak adlaw ni ana na si Lisa ni sulod sa eskwela ug nakabantay daw siya sulod sa ilang classroom nga naay nagsigog ambak-ambak sa may desk. Desk pamantong tayma ang lingkuranan sulod sa ilang classroom. Gitan-aw daw niya kini og tarong ug nahibong siya nganong gamay kayo ang nag-ambak-ambak. Unya porma siya og tao pero nganong taas og dunggan. Nagpakaron ingnon si Lisa nga wala nakakita. Kay wa pud siya pahalata, ibasin unya unsaon sad siya. Pero kalit lang daw kini og kawala, human kini miambak sa may bintana. Ug dayon, paingon sa likod nga bahin sa room. Ang likod unahan sa room, naa di ay lugar adto nga naay abandonado nga CR. Kay lagi, napuno na kuno ang septic niini. Ug dili na ipagamit, kay moalisbo na ang baho. Basin makadaot pa hinuon sa mga estudyante. Tungod sa kakuryoso ni Lisa, iya kining gitanaw og gisundan. Dihang nakita na niya ang maong gamay nga tawo nga nag-ambak-ambak kaganiha sa classroom, misulod daw kini sa karaan nga CR. Ug didto, nigawas siya og ni-excuse sa maestra. Muihi siya. Pero ang tuyo niya, iya gyud susihon ug asa mipaingon ang gamay nga tawo. Nag-unsa kini sa sulod sa karaan nga CR. Iya kining giadto sa walay pagduha-duha ug misulod siya sa karaan nga CR. Ug ato daw nga time, iyang nakita sa sulod sa CR nga limpyo daw kuno kini ug humot po daw kini kaayo sa bulak nga iyang nasimutan. Milili siya sa gawas ug milantaw kung naabay nakakita niya. Ug mipadayon na gyud siya pasulod sa CR. Ug didto, mura siya gilamat daw. Dihang naabot na siya, gidala siya sa usa ka lugar nga perti daw daghanang mga bulak ug mga tanom. Mangha kay siya sa iyang mga nakita. Ug ni-smile siya kay sa tibok niyang kinabuhi. Kato pa daw siya nakasulay nga naingon ato nga senaryo. Nga grabe ka nindot ug grabe pud kabuskad ang mga kolor sa palibot. Mura daw siya gidala sa paraiso nga hastang ninduta. Ug grabe ka hamugaway ang palibot. Humot ug maanindot nga panan-aw sa mata ang iyang nakita ato mga orasa. Usog kaayo ang iyang panan-aw sa mga nakita niya. Ay mga sapa, mga hayop ug nagdagandagan o mga galupad-lupad. Sa iyang paglakaw daw sa may unahan ato, nakakita siya og kumpol nga nangatawa nga naay kusog kaayo og tingog. Tingog daw sa mga bata. Katapok kini ug nagsigi og bahakak ug katawa. Pero dihang miduol na siya, nakamatikod siya nga nung tag-as kini og dalunggan. Dunay puti nga buhok, nasumpay sa bungot. Pero ang iyang pagtan-aw og klaro, gagmay man kini nga mga tao.
Unsa ka ni sila? Kapangutana si Lisa ato. Ug nahibulong siya ug asa man di ay kaha ni siya nga dapit punta. Mangutana unta siya ato, pero pagtan-aw niya sa mga gagmayng tawo, nang lingi kini ug hait kayo kini og tinan-awan niya pabalik. Uwa kini kayo mga mata ug suko kaayo ang ilahang mga dagway. Kalit lang naay miduol nga usa ka mubo ug nga tawo ug miingon daw kini nga ayaw mo og kasuko niya. Si akong sultihan para ipaabot sa uban nga dili ipaguba ang atuang balay. Milingi siya sa usa ka gamayng tawo nga mitingog ug sa iyang tan-aw mao kato ang gamay nga tawo nga iyang nakit-an ganiha sulod sa ilang classroom. Tungod sa kahadlok ni Lisa pagkadungog sa tingog, nawad-aon daw siya ato og panimuot ug nakamata na lang siya nga gidayungan na siya. Gipikpik ang iyang naong apan wala siya nakahibalo kung kinsa to. Nakahinumdum na lang siya nga gitabangan siya og alsa sa mga maestro ug maestra niya. Ug gipangutana daw kini sa maestra nila ug naunsa siya apan napaong sa dang iyang panan-aw. Ug nakita na sad niya ang katong gamay nga tawo sa iyang damgo. Ug niingon kini sa ikaduhang higayon, ayaw ipaguba ang among balay bata ha. Kay daghan mi gapuyo diri ug gubon gani na ay kuhaon na mo sa eskwelahan, dili na mo ibalik pa. Sige og balik-balik sa hunahuna ni Lisa ang pulong sa giingon sa iyaha. Ug nakamata na lang si Lisa nga naghilak iyang mama sa iyang kilid ug nakadungog siya sa tingog pud sa iyang papa. Inday Lisa, diin ka man di ay gikan day. Nabalaka bi ami pag-ayo nimo ug diin ka gikan. Pangutana sa mama niya dihang nakita na niyang nakamata si Lisa. Nawala man daw kuno ka sa eskwelahan day ug mga 3 ka oras ug wa gyud kahibalo imong maestra o kung diin ka gikan. Ma, okay raman ko. Wala man ko unsaan nila. Bag ni Lisa. Kinsang sila hanak? Siguro gyud ka nga okay ra ka? Pangutana sa iyang mama. Oo mama, okay raman ko. Asa di si teacher ma? Si teacher man nimo ang gahatod nimo pauli diri sa ato. Nahadlok pud to kay naunsa daw ka. Ugma, magiun daw ka niya diri sa ato. Ako na lang yato ingnon nga okay na ka. Pulong sa mama ni Lisa. Kuhaon na unta di si Lisa ato sa iyang tiya ato, pero wala kini makiti sa sulod sa classroom. Maong naalarma ang mga maestra o gipangita dayon gyud kini si Lisa sa palibot. Ug didto, isultitan na ni Lisa ang iyang nakita ug diin siya. Idala daw siya sa usa ka lugar, di maadto og ordinaryo mga tawo. Wala daw makatuoy ang mama nga gidala si Lisa sa usa sa mga duwinding ni Puyo didto sa duol sa maeskwelahan. Ug ang mama ra ni Lisa ang mipasabot sa maestra kabahin sa gibilin nga storya sa usa sa mga duwende. Ang kabahin sa ilahang balay nga unta dili ipaguba nga naa sa likod sa may karaan nga CR. Itinuod pud sa school admin nga dili lang gyud hilabtan ang naa sa likod sa may karaan nga CR. Aron respeto pud base sa giingon ni Lisa sa iyang mama ug maestra. Aron sab sa seguridad ni Lisa, ipatransfer kini siya sa lain nga eskwelahan aron dili na siya maunsa. Ug di na sad siya gambalaon sa duwende nga midala niya didto sa lain nga lugar. Karon si Lisa naa na sa laing nasod. Daghan pud siya nga na-encounter nga malaing makahibulong nga dala kahadlok daw. Unya na lang daw ang uban nga mga istorya pud. Agsa na lang kaayo mi magkita ni Lisa, pero mag-video call mi niya sa Messenger. Di gyud malikayan nga magkastorya mi og mga horror story experience. Diri na lang kutob. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. More power sa istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Story Channel. God bless. Amping kanunay.